Kaso baga customer ang maglawa eh. Natay pang sulaan eh. 96%. Ay. Kaayo rin maglawa ba? Harap ko na nga brother eh, limit yun na lamang eh, kung mga customer. Tulat sa kadali ah. Wala pa lang dyan. Hinga mo tayo. Isa man itong animahan itong hambog man kayo mga yun. Batira ba kayo mo? Yamat! Loh! Ragot! Sapan ka na akong animala karon. Tingnan ko nemo. No. Nana po to. Ano to, boss? Basta ang tawa. Dito na, boss. Palot ka? So, ilang taon na ako diya, pamilyo. Katalog diya, ilang taon na ako. Palot ka ba? Tawanan diyo. Agi-agi. Garat agi-agi nagtuloy sa dilis. Ano ta? Ano? Pwede isug-isugan. No. Ay, sige, Gyo. No. Napay, ako na do? Kung anong ulo na, kaya napay sunod magkalot.
balik balik. Kasi wala ko na ganyan pa, customer Upo na. majud batik ig ano. Thank you. Pauli na lang dagay ko. Hangat. Sakit kong tuloy. Na, Agi-agi. Hindi mapalo. Okay. Oh. Tarong ka ng lawong. Ay, sige ko lima kay iso kayo kung lang kanya. Kaso ka ka. boss, wala ka magpalot ko. Ay, tawa na. Uy! Magpuyo diya. Ano? Wala naman ang customer tungod din mo ha. Tinalo ka diya. Customer ni. Tina. Hindi na kang lupad. Yo, gibaatan ka. Na. Nasa pang isog ni mo? Isog pa ka? Bayan ni mo. Bayan ni mo. Hoy! Bayan ni mo.